So, what's up? What's up guys? Meron sa kange pulsa. Maligo mo guys, maligo. Nabot ang bagong buwang. Maligo lang taga purok tungaw. Sorry guys. Maligo mo sa Prokuno. Mahal ko yan, sa makaligo. Pero lang, hindi ko ada inda ko mulawa si Maning Ram. Ay, muda ko na ako 80 kilos na ipangasawan, kao na sa sintas. Kira 80, tagsa-gatos. Hello guys. Sige na. Guys, tama to guys. Kamu ring. Ya guys. Pero dan mau operasi mo yun, hindi mo mo. Awal. Edward. Maligo boy. Yeah, maligo. Bukas na rambok mo. Ha? Dawa oy. Ba? Maligo ng kandingon guys. Guys, ha? Pwede ano dyan. Basta mawihit. Ha? Tribos, tribay. Ilang kalutupok yun? Ha? Ilang tupok? Pas magpatupok, ay palbaan ko kasi patupok na maantog na ligo lang taga Manila ba? Ay, taga Manila. Nika na bako sa Ilocos guys. Istrayan sa mga to Gonzagaw. Wow. Ka umarasay no. Murag mo to lang lagay ba mo. Aglagay ka ulit ma. Dali og dire isa diha embro mag. Ingnan na rin. Mga mantikaon. Mo nagkaangay guys. Lumot ba? Ay ko. Ang brasi. Di ba yung brasan? Kasi mo nga bukas. Pagkaan. Kompleto dali. Mat tayo. Nahorot ang shampoo kanina sa dalig do. Tol ko sa shampoo. Dilig ko ano giro kanina ni shampoo ang pag Samson. Siap, pag ako noon na shampoo. Ha? Uwing. Shout out di kong Uwing. Dili nga laro ng region wide. Di region ayan kat ang yung sa una ba. Balik ko kitsa. Cara. Okay na? Kaligo, sira aron.